para sa mga yano nga mga inikanan, gibuhat ang tanan, giandam ang tanan para sa mga anak. Unsay resulta? Pagdako sa bata, wa ninyo hibaw-i nagbulakbol na hinuon, wala magtinarong sa eskwela, nag-cutting classes sa inyong buhaton, masuko gyud ang ginikanan. Kay wa man ka nagtuo nga dili siya magtinarong kay gibuhat manimo ang tanan para sa kaayuhan o para sa iya kaugmaon. So kamo mga ginikanan sa ibuhaton, akong silingan sa una, grabe matingami nga ang among silingan nga mga among barkada ba. Magsakit kay ngano pag uli bay bunalan og pinugha nga kahoy, bunal nga way pugong-pugong kay ngano man nagbinuang man sa eskwela. Grabe ang kasuko. Kamo sa siguro kung masuko mo sa inyong mga anak o sa inyong mga apo, tungod kay wa magtinarong bisan pagiun sa pagpangga unsa kay inyong buhaton. Mga igsoon, kabahin kini sa atong ebanghelyo nga nagisgot og pagkapiniyalan. Kita usab puros mga piniyalan, ang matag usa nagpiyal dia kita sa kalibutan kay gipapiyal kita ni ini kalibutan nga gihimo sa Dios. So kini dili ini ato, sa Dios kini. So kita di adinhi kay mga piniyalan usab. Piniyalan sa kalibutan, sa kalikupan, no, sa palibot, piniyalan sa katauhan, sa komunidad. Kami mga pari nahimong gasa sa Dios, magpiyal usab sa mga parokyano. Pero sanglit ang kining katungdanan nga gihatag sa Dios kanato, dili jud nato ma-perform og tarong. Dili gyud nato mabuhat ang maayong resulta nga magdala hinuon usahay sa kadautan. Mga igsuon, duha ka punto sa atong ebanghelyo karon nga angay pukusan nato nining pagkapiniyalan nato. Una, ang Dios sa iyang kamanggihatagon o sa iyang pagsalig ka nato, no? Iyang gitugyan kini nato. Kay kita, iya mang mga anak, pinangga man niya. So, misalig siya nga ato sa nitarungon ang ato ang pagkakita. Ikaduha, ang Dios usab, naghatag siyang dakong kaluoy apan siya usab-usab ka maghuhukom. Hukman niya taliwala sa iyang pagkamaluluyon ang usa ka tawo kung unsay gibuhat niya diha sa iyang pagpasagop sa kalibutan. So mga igsuon, kitang tanan giprovide na sa tanan sa kalibutan, nindot ang tanan, libre ang tanan, ultimong hangin libre, way bayad. Pero dito sa ospital, taga usa ka butiliyang oxygen na bayad. Ugunahan mo dito. Pero bisan asa diri bahalag, no? Daghan kaayong mga vehicles dagan-dagan diha. Pero libre na ng mga hangin nga imong ginhawaon bisan asa ka. No? Pero ang problema lang mga igsuon, kita nga mga naggipapiyal, makalimot na bitaw ta nga kining tanan dili day ni ato. Nagtuota nga ato aning tanan. Nagtuota nga kita mo'y tag-iya. Nagtuota nga kita mo'y resulta ning tanan sa atong mga pagpaningkamot. Usahay makalimot ta nga wala di ay atua niining kalibutan na mga igsuon. So unsa man ni kabahin kini diha sa hagit kanato. In a sense that we are not following Him sometimes, not even doing, not accomplishing what Jesus have started. So mga igsuon sa may angay buhaton nato, hinumdum ko atong linog
sa tong 2013 man pud siguro to uban Yolanda. Ha? 7.2 or 7.1 nga niigo nato itong kusog kaayo. Kusog ambot unsay nahitabo ninyo dinhi. Pero kami dito sa seminaryo nangaligo kami buntag sa iyo. Ubang pari naghukas pa nagdagan-dagan ni gawas kay nahadlok. Ang among dako kayong Santo Cristo kung nakaadto mo sa seminaryo no sa mayor, dako kayo na siya. Nagdupa. Nabundak siya, nikagay ang tibuok lawas. Pagtanaw namo niya, muran wing nahuna-una mo, Lord, katapusan naman jud siguro nis kalibutan, kay pati siya, ang Santo Kristo, bungkag kaayo. Dili na mapurma ang Ginoo. Sa among kahadlok o sa among kabalaka, tungod sa pangitabo og nagtan-aw kami sa Santo Kristo, daw wala na ang atong manlalaban. Daw gigunob na ang kalibutan. Pero adunay usa ka pamalandong nga mitumaw. Ningon siya, karon kay gihimo man akong dautan, gihimo man akong alaot sa kadaghanan, ako manggitugyan ang akong kaugalingon. Akong gitugyan kaninyo ang maong gingharian. O kining gingharian, ana-ana kanato. Kita di ay isip sakop sa lawas ni Kristo. Nga sa among pagtan-aw, nikagay ang tanang lawas, parte sa lawas. Kita kadto nga mga sakop sa lawas ni Kristo, nga angay kitang magkahiusa pag-usap. Aron magpadayon ang gingharian sa Dios. Magkahiusa kita. Dili unta kita magdautanay. Dili unta kita magpangita ay sayop sa matag usa. Kay kung mao na atong basihanan, walay maayo natong tanan. Mas tanahon unta nato ang mga maayo. Ug tan-awon pa nato unsay buhaton nato alang sa kaayuhan sa kadaghanan, isip piniyalan sa Dios. Busa mga igsuon, kini usa ka pahimangno alang kanato nga kitang tanan gitagaan og dako kayong responsibilidad, isip binunyagan sa Dios. Busa hinaot unta nga ato mapuy-an nga himahimong magmabungahon kita diha sa atong pagkaanak sa Dios, diha sa maayong pamaagi, dili sa pagdaot, sa pagpatay, sa pagbunal sa matag usa, kundi gugma, pasaylo ug panaghiusa aron maangkon nato ang kalinaw nga gihatag sa Dios kanato.